Faith alone. Aduna pa ba'y nagtuo og faith alone mga igsoon? Kini mo kung faith alone, usa ka pagtulon-an nga giimbento ni Martin Luther nga para niya it is only through faith pinaagi sa pagtuo lamang maluwas ang tao. Unya gi-adapt kini sa daghan kayong mga born again nga mga sikta nga para nila dili na kinahanglan imong mga maayong buhat kaya ang importante kuno motuo lang luwas na ka. Mao ba kini ang pagtulon-an nga gitudlo ni Kristo ug sa iyang mga apostoles? Atong tan-awon ang balaang kasulatan. Kung faith alone ba pod ang gitudlo ni Kristo mismo, kung ihatag ang usa ka senaryo, diya sa San Mateo 19:15 ngadto sa 20, adunay usa ka batan-on nga lalaki nga miduol kang Hesus ug nangutana, maayong magtutudlo, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Kung atong tan-awon kining mao senaryo ba, kung ang atong Ginoo nagtudlo pag faith alone, ang iya untang tubag mo ni, unsay buhaton? Dili na ka kinahanglan og buhat. Ang imo rang himuon, mutuo ra ka. Mao untanay tubag sa Ginoo. Pero tungod kay dili man faith alone ang atong Ginoo sa iyang giingon, unsa may giingon sa kasulatan? Gituman ba nimo ang mga sugo sa Dios? Ayaw panapaw, ayaw pangawat, kadto tanan nga naa sa Ten Commandments. Gituman ba nimo? Sa ato pa mga igsuon, ang kaluwasan dili di ay faith alone, kundili kinahanglan di ay kini og kooperasyon, kinahanglan di ay kini og pagsunod sa iyang kasuguan. Nanuman, dili man enough ang tao moingon nga nahigugma siya sa Dios pero wala siya magbuhat sa sugo sa Dios. Kay sa Juan 14 bersikulo 15, si Kristo miingon, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Ang pagtuo mga igsuon, patay kung walay buhat. Santiago 2:19 or butang to 14 ngadto sa 26. Ang pagtuo nga walay binuhatan, patay. Sa ato pa, dili igo ang faith alone. Ano man, kay hukman man kita sumala sa atong binuhatan, 2 Corintios 5:10, Roma 2:6 ngadto sa 8. Ang matag tawo mamatay makausa, unya hukman siya sumala sa iyang binuhatan. Again, tinaw, klaro, nga dili di ay faith alone. Mao man gani nga apil lang atong mga pag-antos. Si San Pablo bitaw, Colosas 1:24, ningon man siya nga di antos niya ang tanang mga kasakit aron sa paghingpit sa wala pa mahingpit nga pag-antos ni Kristo ngadto sa krus. Apil ni sa Filipos 2:12 ningon si Pablo nga paningkamot no? With fear and trembling, work out your own salvation. Again, moingon na po sila nga asa to pa day makaluwas day ang atong buhat ra, dili buhat ra pagtuo og buhat, dili buhat ra kay mahug mo tag masunik po mingon mo tag buhat ra makaluwas, dili po na mao. Faith and good works, pagtuo og mga maayong binuhatan, kay ang imong pagtuo di man makita kung unsa ka tinuod, unsa ka buhi imong pagtuo pinaagi sa imuhang mga binuhatan. Manang sa unang Korinto 13:13, adunay tulo nga magpabilin, pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug ang labaw ni ini mao ang paghigugma. Unta mga igsuon, natin-aw ni. God bless.